paghilom, pakabana, ayaw pagloom, imbitado ka kada hapon. Sa binayluay nga gawas sa panahom, sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom, sugbo ka bisaya ng Mindanao. Kumusta ang inyong kahimtang sa panahon? Doon ay latest weather forecast. Doon duha ka bagyong na Ma posibleng mag-ipon karong weekend. Kung sa may hinungaw, ana, mag apektuhan ba din ni sa Sugbo? Doon na latest COVID-19 figures. Doon na bagong lagda sa Interagency Task Force. Mas mubo na ang quarantine period para sa fully vaccinated ng mga close contacts. Doon na tayo dugan detalye karoon taon taon. O kinuwa paabot balita. Pilipina, nakahimo ka sa si siya'y labing unang Pinay, si labing unang babay. nga nakadaog sa labing prestigyoso nga kalibutanong pasidungog ang Nobel Peace Prize. Si Maria Ressa sa Rappler nagigukod, gibugal-bugalan, gihudlat pag-ayo sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte mo'y nakaangkon ining talag sa ong kalibutanong pasidungog. Nagasalamat na katsamba mo karong hapon sa itong panahom sa kilom-kilom. Kung gusto mo makalahutay, may palihutan awa mi sa YouTube o sa Facebook. Ayaw iskip ang ads. Ayaw kalimot pag-click sa like button o sa share button o makitaan mi sa inyong mga timelines sa nakalilang mga social media platforms. O ayaw panagana pag-comment atong gihatag prominence ang inyong mga comments aron makareact mo sa atong mga gipangisgutan dinhi og makapahibaw mo namo sa mga panghitabo sa inyong palibot o baka doon mo importante dinalian ng mga public service announcements o doon mo special kaayo ng mga greetings. Kaya ang inyong comments, ang inyong shares, ang inyong likes, makaboost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook o sa CBA TV o kining atong programa mo yung unang an Kung doon mo search, ining atong mga gipangisgutan. Karong hapuna, kining atong panahom sa kilom-kilom, pagpahinumdom nato nga ang labing ngit ngit nga bahin sa kagabhion mao ang dayong pagsiak sa banag-banag. Unahon nato ang atong kahimtang sa panahon, ang tropical depression nga si Maring ni Kusog karong adlawa na nasa karon sa kadagatan sa Luzon. Sigon sa pag-asa, ang bagyo nga si Maring na himutang 495 km silangan nga bahin sa Katarman Northern Samar. Maunang ang Eastern Visayas uwanon kaayo sukad pa Ang kinakusgan nga hangin sa bagyo nga si Maring 55 ka kilometro matag oras. Dool sa tunga-tunga, ang iyang pag-unos 70 km matag oras. Matod sa pag-asa, posible nga ang bagyo nga si Maring muipon sa umaabot sa mga bagyo na hapit na sa Musud sa Philippine Area of Responsibility. Low pressure area ni siya kagahapon karunahimo na siya nga tropical depression pero naapagawa sa PAR. Kinima ang tropical depression na mahimutang sa 1,805 kilometers east of Central Luzon. Ang iyang hangin, 45 km matag oras ang kinakusgan doon sa tunga-tunga. Huwag -tunga. ang iyang pag-uno, 55 km matag oras. Maunig kikusgo ni Maring gahapon sa wapa siya mong kusog karong adlawa. Kining bagong bagyo, musud sa Philippine Area of Responsibility, ugmang adlawa sa wado. So mag-abot -ab, mag silang Maring. Huwag sigon sa pag-asa posibleng mag-ipon sila. Sud sa par. Kining bagong bagyo, kung makasud na ugma, og ug, nando. So si Maring, o si Nando. Posibleng magkonsabo aron sa paghulga sa atong kahimtang sa panahon. So, unsay atong mapaabot din sa subo, layo-layo ramanta, ni Maring o ni Nando, sigon sa pag-asa, maigo ta sa trough, kining hinungaw. Of course, ang labing maigo, mawang Eastern Visayas, ang Karagah, ...og kita din sa subo, o ang Bohol. Kita'y magrebihan sa hinungaw, sa bagyo nga si Maring. So pangandam mangandam na ta posible nga mas daghan atong uwan ug inig abot na sa bagyo nga si Maring og sa sa bagyo nga si Nando. As ka ara nato unta din sa Sugbo pero igo ta sa trough. Ang mas kusog nga uwan pabatigan sa Occidental Mindoro sa Palawan nga mao'y mas duol sa bagyo nga si Maring og si og ni Nando. Karon arinata na sa bag o mga kaso sa COVID-19 nga report sa Central Office sa of Department of Health. 10,670 ang bag o mga kaso sa COVID-19 gismil, 670 ka bag o nga mga kaso mas ubos kaysa nangagi nga mga semana and hopefully mao na nitimaan nga ni menos na gyud ang sa Delta variant sa bag-o mga kaso sa COVID-19 sa Tibuok, Pilipinas. Pero ang ginaghanos na nga matay, 191 dolan-duhak kagatos ang matay na nga report sa Department of Health karong adlaw. Doon na pag additional deaths nga report ang Department of Health at mga adlaw nga wa sila ka-report tungod sa technical issues sa COVID kaya. Oktobre 5 o Oktobre 6, ang namatay ni itong Doha Kaadlaw, 104. So kung imong ipuno ang 104 nga namatay itong Oktobre 5 o 6, sa nangamatay nga report sa Department of Health karong adlaw nga 191, 295 ang patay tanan dulan o sa kagatos kada adlaw sa tulo ka adlaw na kwintada sa mga minatay sa COVID-19. Ang recoveries nag-report sa Department of Health karong adlaw 7,691. Ang atong active cases 118,203. Igo gihapon ni nga makapuno o makapaawa sa pipila ka mga ospital o isolation centers. Ang atong PCR test nagpabilin nga mubo 58,583 ra ni Averistas na ngayong mga simana o kapin 70 mil, ang kipasalig sa gobyerno kapin 90 mil. Kalihog ayaw mong kapuol ato gining balik-balikon kay ang gobyerno mong gini saad. Nga iyang pa dugangan ang atong PCR testing anong wakman na niya matuman since March this year kana mo pasalig na himoong 90 mil ang test kada adlaw. O ang atong kakuwang o PCR testing maoy gibasol sa atong kapakyas pagpamenos sa tinagdanay din sa ato. Muna nga sa ranking sa Bloomberg, kita iwit last week. Sa ranking sa Nikkei, kita sa iwit this week. We lack PCR testing, yet government has not made a, a determined effort to remedy the situation. Sige lang siya pasalig. Ngayon mo bin tamil, ang 90,000 mil ang itong swab test. Karoon no? 58,583 ra ka na nahimo. Ang atong positivity rate, good news, ni uso sinuon to 17%, maoy kinaubsan since August 3 this year. Arita sa update sa pagpamakuna, ug maay ni balita ah. Dugang mga bakuna ang niabot karong adlaw. Ug karong adlaw mo kinadag usas kinadaghanan og mga bakuna nga nangabot niabot ang 2,132,140 doses sa Moderna. Tako ka ini nga shipment ha? 2.1 million. Ang 1.3 million ini pinalit sa national government. Ang 747,860 doses pinalit sa pribado nga mga kumpanya. Gawa sa Moderna nga 1.3 million doses nga niabot karong adlawa, niabot sab ang 661,000 doses sa AstraZeneca na pinalit sa pribado nga mga kompanya. Sa ato pa karon lang adlaw, dulan 2.8 milyones ka doses sa bakuna ang niabot. Before the end of this month, 100 million doses na sa bakuna ang moabot dinhi sa Pilipinas. Mas lisud nang ipasabot ng hinay ang atong pagpamakuna. Kapurtindaghana naman unta natong supply sa bakuna. Ug hangtod karon, wa katinawan giluwatan ang Department of Health nor ang interagency task force iatf nor ang Malacanang. importante nga mga pagpasabot dugay ka ayong luwatan sa itong mga agencies gobyerno timbang timbangon una nila di na di ba makaiban sa ilang chances sa pinili ay sa mayo sa sunod toy kay ako nabalaka wa magkadimaon ning ato pagduma sa pandemya kay pulos ni giikugan pulos giapiliduhan o chances sa administration candidates in 2022. Pulos gitumong ang mga maniubra, ang tanang mga postura ining gobernuha pagbadlong sa COVID-19. Makaapiktar ba na? Makaiban ba na? Makadugang ba na sa ilang chances na sila'y mudaog sa 2022? Because we have a president who is very insecure. May na siya manghudlat, may kay siya magbinastos, may kay siya manginsulto, but basaha between the lines sa mga pamahayag, he is very insecure. Hadluk ka isya siya sa International Criminal Court despite his panghambog, pagawal nga di siya mahadlok sa ICC, Talawa, di siya matabang sa investigasyon. Kung pa siya mahadlok, anong di man siya matabang? sa investigasyon. Kung inusinti siya ini mga pasangil batok niya, nga di man niya ihatag ang resulta sa mga investigasyon sa drug war killings din sa ato sa Pilipinas. So, man nakapait sa atong pagduma sa pandemya giapilituhan og pamulitika. Pulos gitan-aw ang anggulo sa ilang chances nga manaog ang ilang mga kandidato o kandidata kay obses kaayo si presidente Rodrigo Duterte nga magpabilin sa gahom. Di naman ma-extend ang iyang gahom pero at least iya mga aliado ang mupuli, mubanos dias malakanyang di siya magukod, di siya mabitay ini gahuman siya termino sa udtong tutok sa Hunyo 30 sa sunod tuig puhon. Karon arita sa bagong lagda sa quarantine nga gilawatan sa interagency interagency task force IATF. Ug importante ni para sa mga fully vaccinated na mga close contact sa positibo nga mga kaso sa COVID-19. Gipamuban ang quarantine period sa fully vaccinated individuals nga dunay direkta nga exposure sa mga pasyente sa COVID-19 apan wa mo pakita og symptoms. So ato nang klarohon, duhay kondisyon ane? Una, fully vaccinated, ikaduha, why symptoms. Bisan pa og close contact ka sa usa ka pasyente sa COVID-19 ang imong quarantine period 7 days na lang ang previous quarantine period 10 to 14 days. Matod sa Interagency Task Force, kung gikinahanglan ang PCR testing sa usak ka asymptomatic nga individual, panalitan, wa siya ay sakit, pero na, na, na PCR test siya, unya na positibo siya, lugwayan ang iyang quarantine. Dili siya pagawason after 7 days. Kaya na positibo man siya. Or, before the end of the 7-day period, gisipon siya, giubos siya, gihilantan siya, ipakita siya ang symptoms sa COVID-19, padayon siya nga i-quarantine. O ang PCR test mo on, the fifth day. Dili sa first day sa quarantine period. So, sa ikalimang adlaw na kanusagi gipaabot mo manifest na kining Delta variant o bang bago nga mga variants sa COVID-19. So muna ang bagong lagda sa Interagency Task Force gitumong na aron sa paghatag og insentibo sa fully vaccinated nga mga individual o sa paglibre sa atong mga ospital o sa atong mga isolation facilities para sa tinuray yun nga nagalisod-lisod nga mga pasyente. So ipatuman na ni sa mga local government units o sa Department of Health ang bagong lagda sa Interagency Task Force IATF karon latest ni Cebu City Mayor Edgar Labella gipahibaw ni Cebu City Administrator Floro Casas Jr indefinite na ang leave ni Mayor Edgar Labella sugod karong adlaw gahapon ni expire ang iyang leave karon unta siya mobalik sa trabaho pero gipahibaw City Hall di ka balik si Mayor Labella sa trabaho mag indefinite leave siya so wa na klaro kanus siya, siya makabalik sa katungdanan o sigon sa Department of Interior and Local Governments why lagda nga naglimit sa leaves nga mahimo sa usa ka elected official so mahimo ra gyud si Mayor Labelia mo leave kada semana ang bugtong kondisyon mao ang iyang leave mula pas ganig 30 ka adlaw ang acting mayor makaangko na sa gahom to hire and fire government personnel. Kay karos mayor may acting mayor may grama wa man anang gahuma. Di man siya kataktak, di siya ka hire o mga personnel o mga opisyal sa City Hall. na di siya tuuhan sa mga department heads. Department heads. So ang ilang gibuhat si Mayor Labella, hapit na ganing 30 kaadlaw ang iyang leave, mubalik ka diot. Ya mo leave na sad. So maputol na ang ihap sa 30 days. Giklaro ni Casas why plano si Mayor Labella sa pag-resign. Pero I think panahon na eh o tingali, finally, maminaw si Mayor Labella kung kamong mga subuanon, kamong mga butante sa Cebu City, maoy mo tingog. Gusto mong mayor nga tagulilong? Gusto mong mayor nga ganaganaran mo pakita ba siya o dili? Gusto mo nga magpabilin ang mayor sa katungdanan bisag wa nay klaro competent pa ba siya, physically fit pa ba siya sa trabaho isip chief executive officer sa usas labing dakong siyudad outside Metro Manila? panahon na na ang mga subuanon dili si Casas mao'y magbuot mahitungod ni Mayor Labella ipakita si Mayor Edgar Labella labaustanan ipakita nga takus pa siya nga mutuman sa iyang trabaho pag video mo diha pag audio call mo diha unsa inyong buhaton City Hall to reassure the si na competent pa mentally sound pa physically fit pa si Mayor Edgar Labella. Kay daghan na nagduda. Pila na kabuan nga nila ikita, wa nila madunggi si Mayor Edgar Labella, si Kasas ra. Mao kanunay ilang madunggan Kasas. Istorya aning kontrobersiya. Wa kitay mahimo anang Kasas. Dili man na siya elected official. Wa siya accountability. Nadto sa mga Subuanon. Mahimo ra gyud pakapin-kapina niya o istorya ang kahimtang sa panglawas ni Mayor Edgar Labella. Musugot lang ta. Na tinuod ng duma siyudad subo o saka dili elected nga opisyal. nagibadlong sa Commission on Audit kay pataka lang pirma mga kontrata di na gani mananghid sa Mayor. So muna, ang pait nga sitwasyon sa liderato sa Cebu City. Atong final item, karong hapuna tinuod yun ang sulti sa atong katiguangan. Nga ang labing ngit, -ngit na bahin sa kagabhiyon, mao ang dayong siak sa managbanag. I'm sure mga naminaw, nagtanaw nato nato karon, naka tali mong problema, nakaangkon mo og sitwasyon, nahiago mong sitwasyon sa kinabuhi, nga wak mo kahibaw sa o ninyo paglingkawas. Unya sa panahon nga hapit na kamu surrender, di kalit lang kasulbad. Di hapit na kadi ka ng utnga na kaskabug at na sa murag tibok kalibutan na nagdakdak ni mo, di lang og kaluag ang sitwasyon. Nakakita og resolusyon ang sitwasyon, ang kaapiki na imong nahiaguman. I am happy to report to you. Maybe that is What is happening to our country today? Nganong na kaingon ko anak? Doha kabotang? Ipaawhe na ko kini bagong kalambo ang nakapakungang natuntanan. Unahon na ko ang kini ikaduha mo to ako ng headline kaganina ang Nobel Peace Prize na daog ni Maria Ressa. Turo kini ikaduha na na una katong atong gibalita kaganina ang international Criminal Court. Niingon, bisag di mutabang ang Duterte administration sa ilang investigasyon, magpadayon ang ilang paghipos o mga ebidensya. aron pagpatigbabaw sa accountability sa mga responsable o paghatag o hustisya sa mga biktima. sa extrajudicial killing sa kampanya batok sa ilegal nga drugas dinhi sa Pilipinas. For the first time, atong nadunggan ang ICC prosecutor atong nadunggan ang pangu sa United Nations Human Rights Council na pulos na ningil o accountability sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga ako nang gisumpay sa kadaugan ni Maria Reza. Una, doon na pabagoy ng hisgot o extrajudicial killings din sa ato. Maybe doon na, pero puno na sa pag-surrender na daghan kay nangamatay, kapin 30 mil nangamatay, ambot kanusa sila makaangon ng gustisya. Wa nay wa nay nagsusi do na bay mga kaso nga napasaka, wa nay nangutanas Philippine National Police na unsa nang mga investigasyon adtong kadudahan kay mga sirkomstansya nga mga nanlaban nga mga operasyon sa kapulisan. Wa nay nag wa nay mangimbestigar ang kongreso, ang imbestigar kongreso, formally na lang wa magtuki sa extrajudicial killings, wa nay nagisgot sa Davao Death Squad until today, until yesterday. Kanusa, gipahigayon ang 48th session sa United Nations Human Rights Council. Huwag ang staring kaayo sa mong kalibutanon na tigom. Gipahigayon dito sa UN, General, sa Geneva, sa, sa, buhatan sa United Nations Human Rights Council sa Geneva, sa Switzerland, ang sitwasyon sa Pilipinas. Kita dinima either mahadlok or gipul na taghisgot or maghisgota pero puno na sa awp nga paglaom nga wala na mahita po wala na mahimo w tabla na lang to ang mga biktima collateral damage na lang sila Iyat. usa ka kalibutan ahensya ahensya nga girepresentahan sa kanasuran sa kalibutan 47 kanasod ang nilingkod anang UN Human Rights Council. Kanang 47 kanasod gipili na sa General Assembly. Sa ato pa, kanang 47 kanasod nga sakop sa United Nations Human Rights Council, representante na sa tanang kanasuran nga sakop sa United Nations nga narepresentahan sa General Assembly. Sa kadaghan sa mga dugoong panghitabo sa tibuok kalibutan, mas grabe pa dinis ato sa Pilipinas nganong ang human rights situation man nganong ang extrajudicial killings man, nganong ang drug war killings man sa Pilipinas, mo'y ilang gihisgutan. Tinood yun. Nasa panahon, nga hapit na kamutahan, pahinunduman ka, ayaw sa laban lang. Ikaduha, si Maria Reza. There was a time nga si Maria Reza mo'y tap Si Maria Reza gikihag cyber libel, si Maria Reza gikihag tax evasion, si Maria Reza mao kini mau kana. Kanunay nato madunggan. Karong bag do na pa bay naghisgot ni Maria Reza. Do na pa bay nagsusi Naunsa man ka Maria na kwarta ikabayad sa imo mga abogado? Naunsa unsa man taon ka Maria? How are you coping with the persecution from government? Wa na. Wa na'y nagsusi ni Maria Ressa. Napulihan na ta og bag o mga kontrobersya, naghisgot na sa tag mga iskandalo. Labi na karon nag grabi ng nang hilanat's political last day of filing sa mga sertipiko di kandidatura karong adlaw. Wa na gyud makahuna-huna. Unsa intawon ka apiki ang sitwasyon ni Maria Ressa? Tiaw mo na ordinaryo, dili ordinaryo nga sakop sa media si Maria Reza, pero unsa may iyang ikapanagang publisher siya sa Rappler, unsa may iyang ikapanagang ugok doon siya BIR, anang iyang kasong tax evasion. Unsa may iyang ikapanagang panagang ikapalipod siya kaugaling gukdon ginsya sa Office of the Solicitor General gukdon ginsya siya sa Malacañang apik apikihon gud siya ni presidente Rodrigo Duterte wa gid daganan si Maria Reza sa mangway daganan ang mga sako sa media kun tinud-on sa mga abusado ng mga opisyal sa gobyerno. Yeah. Wa gyud pa Ako mismo perte na kong kurata. Pagdayon na itong sugod sa panahom sa kilong-kilong, doon ay nipahibaw na ako. Nagdaog na ang Nobel Peace Prize o ang nidaog si Maria Reza. Usa sa duha nga nidaog. Kay duha man ni sila nga nag-share, pulo sila mga journalists ang nidaog gawas ni Maria Ressa sa Rappler ni sab si Dmitri Moratov na periodista sab sa Russia. Si Maria Ressa gigukod din sa Pilipinas kini si Moratov gigukod sab ang iyang Russian newspaper nga Novaya Gazeta dito sa Russia. Sigun sa Nobel Peace Prize Committee. Free, independent, and fact-based journalism serves to protect against abuse of power, lies, and war propaganda. Mauna sulti sa pangu sa Nobel Committee nga si Barrett Rice Anderson. Matod niya, si Maria Reza o si Dimitri Gipili nga mo'y pasidunggan sa Nobel Peace Prize karong tuiga, Our choice is intended to underscore the importance of protecting and defending these fundamental rights. Gusto nilang hatagan o importansya ang panginahanglan, dinali ang panginahanglan pagpanalipod sa katungod sa pagpadayang, sa freedom of the press, sa kagawasan sa mga sakop sa media pagsusi, sa mga panghitabo sa ilang palibot. Arong pagpahibaw sa katawhan unsay sa tinuuray na kahimtang sa ilang nasod. unsay gibuhat o guwabuhata sa ilang gobyerno. Giyon sa paggasto ang ilang kwarta. Giyon sa paggamit sa gobyerno ang iyang gahong. Katamis inima ang kadaugan ni Maria Reza. Siya'y labing unang babay na nakadaog sa Nobel Peace Prize. Sa tibuok kasaysayan sa Nobel Peace Prize, si Maria Reza pa ang unang babay nga nakadaog ini ang nangaging mga mananaog Nelson Mandela sa South Africa Martin Luther King Jr sa Estados Unidos Lech Walenza ang labor leader nga nakabungkag sa komunistang rehimen sa Poland si Mikhail Gorbachev ang leader sa Unyong Soviet nga nibungkag sa diktadura sa Unyong Soviet og nipatigbabaw sa gawas nung ekonomikanong sistema sa Russia Nakadaog sa upat ka mga presidente sa Estados Unidos pulos mga lalaki si Maria Ressa ang unang babay na nakadaog sa Nobel Peace Prize So just in case nagduda pa mo doon pa bay luna ang katarong? Doon na pabaybisan gamay na lang kapahimutangan ang kaligdong? Taliwa ining nga lisbo na pagpangabuso sa gahong pagpahimu sa katungdanan? Pagwari wari sa katigayunan sa katauhan nga atong nahiaguman? Ubus ining maong pamunuan? Ang akong tubag? International Criminal Court will investigate the alleged crimes against humanity against President Rodrigo Duterte ikaduhan na tubag, Maria Ressa won the Nobel Peace Prize this year. Dunay paglaom. Dunay luna ang kaligdom. Ubusa dili nato angayang ang itahan. Ang atong mga paningkamot, ang atong mga pangandoy, ang atong pakigbisog sa pagkabot ug mas makiangayon nga ugma. Dako salamat. Si padayon nga interes, si padayon nga pagsabot sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan dako salamat si yung pagahin og panahon, paggasto og kwarta, pagpalit og internet data. Aron na makaapil ining kabus og dili takus. Nga panahon sa kilong-kilong.